Why is that there are people who can't get easily satisfied? Or why do people are not satisfied? Something like that. So to answer that question, kalisod yun siya guys. Kay sa tao na, depende na siya sa prinsipyo sa tao. No? So kung ang prinsipyo sa tao is ang iyang satisfaction nagadepende sa mga material nga butang, or I would say the person is hedonistic. We call it in philosophy as hedonistic. Ang kanang mga tawhana or kining mga tawhana nga hedonistic ang ilang prinsipyo sa kinabuhi, di gyud na sila masatisfied. Ngano man, ang mga material nga butang guys, dili gyud na makahatag nato og full satisfaction sa atong kinabuhi. For example, gigutom ka karon, di ba? So kaon karon. Nya pagkatiudi o dili day kay gutomon balik. Or giuho ka karon, so minom kag tubig. No, ga-crave ka og unsa ba diha, soft drinks. Or na pag humani mo inom, na satisfied na ka. Ngano pagkatiud-tiud dili day ka mangitaan na og balik. Another example sa atong physical aspect, ga-crave ka og sex, for instance, sexual activity. So makipag-sex ka sa tao. Dayon ngano pagkaugma, pagkasundod adlaw di day ka mangita og balik. No, so actually, physically, materially speaking, we will never be satisfied. Pero kung dili hedonistic ang tao, always in his or her heart naagyo na satisfaction sa kinabuhi. Ano man, kung ang atong satisfaction dili material nga butang, always ang feeling nato is we are full, not empty. Lastly, nganong na mga tao nga dili jud masatisfy sa kinabuhi? To answer that question, kay dili sila grateful sa ilang kinabuhi. Dili sila grateful kung unsay naa sila sa ilang kinabuhi. Because if you are always seeking for what is lacking in yourself, if you're always seeking for what is not or what you do not have, then you will never be satisfied. Your heart will always be like a beggar. But if you are grateful even in little things sa imong kinabuhi, if your heart is always grateful sa Ginoo, if your heart is always grateful, then every day you will always feel that even if you don't have a lot of material things sa kinabuhi, you will always feel the satisfaction.